No. Uy, hindi mo ko cellphone. Uy, si boss, ano? Sige, tuyo, ani. Huh? Bago, butang sa mga kong tubig ug baso. Oh, hello, boss. Nanawag man ka, boss. Kamusta mo gisyo? Ayo kung okay ra. Wow! Abo, padulong sa ko sa trabaho. Oh, si Barry mga, ngabi. Ay, padulong. Pag nagbitbit og pairis man. Ako na pud tong ukyon kaya akong kaubuangan. Babay sa boss. Ako'y atuon. Adto ko sa baba, kay dito ko mga hapit, kay is ko hangin. Dala mo kog termos o pan og magpainit. Gusto ko mainit, hangin kayo. Ay, salamat sa ibutang sa kong. Nakoy kapiyo. Akong gisulod sa silupin. Nakoy pan kay pangpare sa kape. Ako ko ininit. Butangan ako na akong kape. Oh no! Karon butangan ako ng kape. Uy, kalimot mo ko kutsara. Oh no! Ni kundi. Kini silupin mo ako iukay nako. Kanya kaning pan ako mabriyan. Iya jud. Isa mo kay wa si pare. Nato parting dahugan na tong tawana. Paminter ako maisahan. Ay, nawi ay. Gusto pa hangin. Mapay ha, sama akong mama. Di ako magpasilipod sa mangga. Pagkabuangan sa ako, pare. Ay, pero today, nagkapi-kapi siya na. Nakoy buhaton na niya ron. Nagdala mo kong basog tubig. Ako'y plano nga niya. Oh no! Mukoy ko sa liyo. Ito na ko. Kira na punahang basin kan kaon rapan. Isahan dyan ako. Ron. Kasi isa ko na akong kape. Ang ilang harap. Uy, kaya mo lang sa libon. Isa mo yung nawag. Pusing ni. Ako sa yung tubagon. Hala ba? No. Hala talaga, boss. Diyan lang, boss, napiti makurot. Yan lang guro ko mo bayad, boss, kung na ako'y kwarta. Nagdulo to ka bulan, boss. Usap mo ko na kong kwarta. Pasensya, yun, boss, ha? Kabayad lang lagi ko na, boss. Asa kong apikiha. No. Aw, mara to, boss, ha? Sige, boss, bye. Uy, naggamay man akong pan. Bruh. Duda, ang jud ko ng kalakihan eh. O, nalipat ko jud ko. Ang nga ni, oy. Ay, napamanggit naman ko isa. Niring naman po niya ka telepon. Tanan, be. Uy, chika, ne? Hello, miss. Kamusta? Bilisan ako ng kape ni pare kay nagdala kong baso og tubig. Kaning sablay na baso. Uy, tara. Kamusta mo da? Mana ko da aron na kay mamisita ko nimo. Ang nga na ibog ko nimo oy. Gyud mo kaya nimo. Naad ko sugtan ko nimo ba. Aron lang ko makauyab ta. Gara na ta niya uyab ngungis ni tani. Manha ko na namnam ko taon ko nimo. No. Bruh. Gani na mo ko nakabantay ba? Murag na na eh, mo ito diri sa pita. Matay, basig na ani. Run. Buhat.